Maayong adlaw kanining tanan nga mga suking lipaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Jonalyn. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Imahe. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Maukining usa ka babae nga taga Sitio Huibistan, Barangay Marcelo Calatrava, Negros Occidental. Ang atong matatampo, nagdasingan nga Jonalyn. Uy, di amin ni friend request na ako. Rel ang name. Ako ni i-accept, B. Nanawag ay. Hello. Hi. Salamat din sa pag-accept mo na ko. Okay ra, uy. Ganda naman sa kong dagan kong friend sa Facebook, good. Salamat kayo. Ni friend request lagi ka. Kaila di ka na ako? Kaila kayo. Sure, uy. Lagi. Meron na kaila mo kuno ka na ako. Parehas rin mo tag-sityo ko. Di ba anak ka man ni Bibig na Dudo? Oh, O di ba kaila sa di mo si Lynn? oh. Ako mo nang igagaw. Unsa ko di ay? Ni asa man karon? Kaya ba ko sa Manila? Pero hapit akong pauli. Mao ba? Kanya, okay rin mo? John, tawag-tawagan tika. Okay ra, uy. Mao ba? Nagtawag-tawag na di mo sa kong igagaw? O, day, uy. Ni friend request man. Maong ako na lang sang gi-accept. Buotan ba na si Rel, day? Nakailang magod ang imong papa sa ginikanan ni Rel, good? Kisang di kinikana niya, day? Iyang mama si Inday. Ang iyang papa si Jaime. Mao ba? Maong suwerte kay kaday kung magkauyab mo ni Gaurel. Kay buotan kinatuhan na. Musta, John? Okay ra, Rel. Gwapa gihapon, char. Ay, po kong ganig ko rin. Ha? For sure, uy. Tinood bitaw. Oh. Rel. I love you, Jonalyn. Oh. Ay nagkalain ha. Pero, asin paingon ka. Basta sabi ko, hindi ko kuyab mo sa ilapon. Okay ra, uy. Uso naman sa naroon ba? Hindi mo ko makapaabot ka nga pagkita dito. Maong hindi nila ko nang uyab mo sa cellphone. Kontra, may chance ka rin. Ano ba? Ako pa nang una-una, Rel. Para na ako, day. Okay naman ko imo siyang sugton. Aron ba inigkita niya ni Agaw? Uyab na mo. Maayo ka, day? Na okay ra gid, day. Oh, unsa man di ay? Ganahan ka niya or dili? Bisan tuod og wa pa mi magkita sa personal, day. Pero ganahan ko ni Rel. Oh, kun mao na. Sugta.
Oral. Uyab na ta. Salamat kayo ha, John. Nga, wag ko na mo pantusag no kay. Salamat kayo kayo. Basta ayaw lang pag binuang nako, Harel. Magpaabot ako nga. Muli ka din sa ato. Hindi na mahita mo nga magbinuang ko ni mo, Jonalyn. Kay love kita ka. Salamat, Rel. I love you, Jonalyn. I love you too, Rel. Imo nang uyab ang permi ni mo ikasulti sa cellphone, Jonalyn. Opa. Taga-diin mo sobra. Taga dinira sa ato pa. Isa ba nag-anak? Ni Inday. Inday nga may pa ba? Oh, wow ba? Um, Wa kay pagsupak pa nga. Mao na akong nauyak. Namusupak man ko nga. Maayo man ang kaliwata. Salamat pa. Ginawa, John. Huwag pagsumpag mo papa sa atong relasyon. Wa gid, Rel. Kinakailangan sa mga ginikanan. Ayaw inuman. Kuan day, John. Muuli na ko niya sa aldo. Kanus naman? Basi karong si Manahuna. Kay gusto gid ko makakita ni mo sa personal. Ako sa Rel. Ayay. Magkita na gud ang isda og luwag. Ikaw, Giday. Mo man ni ako madunggan sa mga tiguang guday. Bitaw, Day, uy. Gusto, nagkikik ko makakita ni Rel sa personal. Ha? Naabot na ka? Oh, John. Magkita na. Sige. Nakita ka na ako sa personal. Ang akong iyaw. Chong. Rel, gihagan lagi ko ni mo. Lipay lang kay ko. Nga nakita na ka na ako sa personal. Ako sa Rel. Nalipay kaayo ko. Ana? Ha? Asa man ta? Ngadto ka sa amo. Kay ipailain natin ka sa kong ginikanan. Mauda ni ang imong uyab, Rel. Opa? Maayong adlaw, Noy. Nang. Ay, kagin sa man kang anak, Day. Anak ko ni Dodo nga bibing nang. Oh, unsa ko di ay. Silingan na di, ha? O, Noy. Mayo hinuon nga nagkasingapot mo. Aron kung magminyo mo, doon ra. Dili na tamo agtog layo. Abi ni Morel, lipay kayo kung away pagsupak ang imong mga ginikanan sa atong relasyon. Maugit, John. Huwag ang imo sa mga ginikanan. Buto ra kay nako. Maukyod. Ang kuwang lang yun nato ini. Kwarta ra gid. Aron maminyo ta. Bitaw, day. Pagminyo na mo, uy. Ikaw man hinuoy nagdali, uy. Eh, da, angayan naman gud mo nga magminyo. Kay sakto naman mo sa edad. Day, unya na ng minyo-minyo, day, uy. Amo na sang i-enjoy ang among panag-uyab. John, manangid di ko nimo nga mubalik ko sa Manila. Ha? Nga naman. Itawagan ko sa kong kauban nga naitrabaho nagpaabot na ko dito. Ano kung sa kayod kung di na ko tuon kay dako-dako ubog saldo. Mao ba? Malayo day ka na ako ini.
ay lagog kagoon. Manawag na ko ni mo pirmi. Rel, Pag binuutan din niya, kaya ipalig na ko magbinyo ata. ayaw pag binuang dito ha. Ako na i-promise mo nga magbinuutan ko dito. Trabaho ra gid ang akong atuon. O niya, kano sa mga kamular ka? Pila pa lang ka ni Kadlo. Sukat sa pagkika ni Red. Kimingaw naman kaayo ko niya. Ingon ani kay may kuma. Sakitan ka kung malayo di mo ang imong uya. Sige lang, day. Antos-antos lang sa... Kay, para naman sa iyong kaayuhan ang gibuhat ni Gabriel. Magbinyo na magyugaha mo, inigbalik niya. Maulay kita eh. Sige lang, good. Tawag-tawagi lang siya, aron mawa ang imong kamingaw niya. Kumusta naman ka na, John? Nia, kimingaw itaw ni mo. Sige na. Antos-antos na sa tayo. Kay God, marami ko doon. Puli ko na sa ato kay pagpinta. Paabotan ti Karel. Aping na pirmi. Ikaw sad, pag-ambing pa yakyod. Ayaw pang itaglain ha. Hindi ka na mahintang po kay love na kayo ka, John. Salamat, Rel. Uyan na. Kadagan mo din yung message ni Rel na ako. Niya pa kita kang missed call. Oh. Hello, Rel. Manamog din si Muyab. Ha? Oo, si Uyab. Ihar ko si message mo. Huwag ka mag-reply. Yan, tawagan, di mo ito ba? Pasensya na ka, Rel. Nabisi lang git ko. Lagi, nabisi lagi ka sa bangko ni Muyab. Si Uyab ba, uy? Wain taon to magbinuang diri, Rel, uy. Daghan ako gitrabaho din isbay. Ay nalata ng katarungan na, John. Huwag ko niya. Di, pangita yung kagain. Rel, ayaw in taon kong tumo-tumo istorya, uy. Kaya nagbinuotan in taon ko diri. Wa ko gibuhat nga daotan diri. Ay nag-message ha. Rel, Kalimutin na ako. Ay naguna-una kay magkibuwag na ko ni mo. unsa? Sa gamay lang ang problema, makigbuwag na ka na ako. Wala ko ganahin nga itong relasyon. Ang magkibuwag ako. O i-block na tika. Rel, Kinkunayan ang isipan, pabalik sa nakaraan. Huwag mo nang balikan, patuloy ka lang masasaktan. Hindi na kulang kakaisip sa isang magandang larawan. sa gamay nga hinungdan, gibuwagan ko ni Rel. Hangton nga dili na nako siya makonta, kaya mo kong giblock. Kani mo, Rel, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga malipayon ka sa imong kinabuhi. O kung kinsa man tong ganahan nga makik-friend na ako, mauni akong FB account. Arkelita Jonaline Distora. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN.